Brad, mangutana ko nimo. Unsaon man pag-ila sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus? Kay daghan kaayong pundok sa relihiyon nga nag-angkon nga sila kuno ang gitukod ni Ginoong Hesukristo. Okay, salamat sister, mayong adlaw. Maminaw tarong sister ha. Sa daang tugon, gitagna na ng daan ni Propeta Daniel nga ang Dios magtukod og gingharian nga dili gayud malumpag. Na mabasa sa Daniel kapitulo 2 bersikulo 44 nga giingon didto, sa panahon ni ining mga haria, ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag, ug ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawhan. Dugmoko niya kining mga gingharian na, ug kini maoy ilang katapusan, ug kining maong gingharian mubarug hangtod sa kahangturan. Ug ang katumanan ini sister, si Ginoong Hesus nagtukod og usa lamang kasimbahan. Niingon siya diha sa San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 nga, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili makabuntog niini. Sa ato pa, kini nga simbahan mulungtad gayud kini hangtod sa kahangturan. Dili gayud kini mahanaw, kay miingon man si Ginoong Hesus nga bisan pa ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ug gipasaligan pagyud kini ni Ginoong Hesus nga iyang pagaubanan kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Naa mabasa sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 20 nga miingon si Ginoong Hesus nga tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ug sa dagan sa panahon, kadtong unang katawhan o simbahan nga mao ang mga apostoles nga iyang giingnan nga iyang pagaubanan kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan, nangamatay naman to sila sister nga wala pa matapos ang kalibutan. Karon ang pangutana diha, kinsa naman ang giubanan sa Ginoo karong panahon na nga wala naman to sila, nangamatay naman to. Iman-an nga niingon si Ginoong Hesus bisan pa ang kamatayon dili makapukan niini. Ug aron mahibaw-an atong subayon kung unsa nga simbahan ang adunay apostolic succession, kay diha gyud na nato mahibaw-an sister. Sa history gisulat sa mga historian nga ang simbahang Katoliko tinukod ni Ginoong Hesus. Na mabasa sa Merriam-Webster's Encyclopedia of World Religion, page 900 karito. Ingon din the Roman Catholic Church is a Christian church with a highly developed doctoral and organizational structure. It can trace its history back to the original apostles of Christ in the first century. Nga sa ato pa, matod pa sa history, sa mga historian, ang Iglesia Katolika Romana maoy usa ka Kristiyanong iglesia nga adunay koneksyon nga makasubay sa kasaysayan ini balik ngadto sa orihinal nga mga apostoles ni Ginoong Hesukristo sa unang siglo. Ug sa laing libros kasaysayan sa gitawag og The New Book of Knowledge, volume 16, page 287. Giingon din the history of the Roman Catholic Church began in an upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting of the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. The church
may be described as the society that Jesus founded, which is vitalized by the Spirit of God and organized according to a structure which He established. The history of the Roman Catholic Church traces the destinies of that society from its beginning until now. Kining gingon sa history, Brad, tugma ba sa nahisulat sa Biblia? Aha, yes. Nindot kayong pangutanan mo, sister. Nindot kayong follow-up. Tugma kaayo ang giingon dinha sa history. Atong basahon dinhi sa buhat dinhi sa Biblia, sa buhat kapitulo 1 bersikulo 12 ngadto sa 15. Basahon. Unya ang mga apostoles na malik sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga olibo nga may gilayon nga 1 ka kilometro gikan sa syudad. Misulod sila sa Jerusalem ug misaka sa lawak sa taas, Rome in Jerusalem. Nga ilang giabutan sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga patriota ug si Judas nga anak ni Santiago. Nagtigom kanunay aron magampo uban usab kanila ang mga babay ug si Maria nga inahan ni Jesus ug ang iyang mga igsuong lalaki. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtigom ang mga 120 ka magtotoo. Mitindog si Pedro ug miingon. So naagyod atong mabasa. 120 persons were gathered there. Busa biblical ug aduna gayoy basihan dinhi sa Biblia ug maoy timan-i nga walay simbahan, wa gyoy laing simbahan nga nag-edad og almost 2,000 years ago. Ang simbahang Katoliko lang, sister, kay natukod kini sa tuig 33 AD. Kung atong sumadahon 2025 na karon, atong maynusan og 33 equals 1992 katuig. Busa insakto ang nasulat sa kasaysayan nga almost 2,000 years ago. Simbahang Katoliko lang makapasar ni ana, sister. Lain pang history nga libro nga nagpamatuod nga tinukod ni Ginoong Hesukristo ang simbahang Katoliko. Dinhi sa Compton's Encyclopedia 1996 edition. The Catholic Church is the largest Christian denomination that has always existed since the first century, and it is the only original and true Christian church in history. Sa ato pa di ay ang Romano Katoliko nga simbahan mao lamang ang tinuod nga Kristiyanong simbahan sumala sa Biblia ug kasaysayan. Busa ang Romano Katoliko nga simbahan, sister, mao ang giubanan sa Ginoo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Hangtod ining panahon na kay wa pa matapos ang kalibutan. Ug kay niya man dinhi ang Ginoo nag-uban, nagpasabot nga ania dinhi ang kinatibuk-an sa kamatuoran. Wala sa mga nagkalain-laing sikta nga nisulpot bag-uhay lang. So importante gyud di ay kaayo, Brad, nga ang atong pasakupan nga simbahan kinahanglan adunay apostolic succession kay mao gyud na ang tinuod nga gitukod ni Ginoong Hesukristo. Yes, insakto ka, sister. Gikan ni St. Peter nga unang Santo Papa. Itong basahon, ha? Sa untos kasaysayan. Gikan ni St. Peter nga unang Santo Papa. Nga gani siya gyud diha gyud kaniya gitukod ni Ginoong Hesus, Mateo 16:18. Sa tuig 32 ngadto sa 67 AD. Ug ang sunod nga Santo Papa si St. Linus sa 67 AD ngadto sa 76 AD. Kini si St. Linus gi-mention gyud ni sa dias Biblia 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 21. Ug ang ikatulo si Anacletus
um, sa tuig 76 to 88 AD, ikaupat si Saint Clement 88 to 97 AD. O kini si Saint Clement mabasa usab kini, gimension kini diha sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 3. O gani ang tanang mga apostoles naagyod gilubong sa mga basilika sa simbahang Katoliko. Kining mga Santo Papa nga connected ni Pope Saint Peter hangtod karon nga panahon ang dunay konektado nga walay bugto ika-266 nga Pope mao si Pope Francis nga sa iyang pinudngalan nga George Mario Bergoglio. Muna ang tubag sa nindot nga pangutana nimo sister kung unsaon pag-ila sa tinuod nga simbahan nga sa ato pa dire nimo subayon kung unsang simbahana ang dunay apostolic succession way bugto gikan sa unang sentro